Snack muna tayo. Fishball at saka saan na gani Buknoy? Takoyaki. Takoyaki. Makalimot naman ko na itong snack Buknoy oy. Ayaw pag pailado. Uy, si ayaw paila. Oh. Kagwapo niya. Batang bata pa, no? Magbuang pag ganina nako si Buknoy kay siya daghan na magbuk, ako wa pay buhok ni tubo. Gago. Soko siya kay ngano daw maguwang daw siya sa ko. Natinga daw siya nganong kinsa may una dayng nahimugso dahil nga ako man kuno niya nganong na maguwang daw siya. Islak sa takay. Nami buhaton ron ni Buknoy. Magpapuot mi. Dali kaon niya Buknoy ha. Langay-langay na po na siya. Hindi mo pa biya tag content ha. Ginagawa mo. Ay, palag-palag diya kay sikhon taman jud ka ba? What? Na. Lami agad kuan ay. Fishball, paborito gid nako ng fishball bay. Wako katungog ka. Hapit ko na tok Ginagawa mo. Lali dia. Meanwhile, Asa naman to si Sindoy? Kalit ra magkawa. Ingon magdali. Aw, di ara day. Asa ka gikan doy? Wah! Wah! Kita kang nakailis na ko. Gikan ko nag-ilis. Na! Maran! Ingon ka magdali. Ikaw ra man day dugay. Oh, dali na. Bidyo ako, Tre. Ha? Dali. Sundi ko. meanwhile, Nagunsa makadya doy. Ingon ka maghimo tag content. Unsa man din ni akong ginahimo di ay? Wa ba di ka nagtanaw ani? Content naman eh. Ha? Wala di ka kabalo nga. Content na ni? Abi ni mo og duwa-duwa ra ning ako ani dire? Content na ni. Ha? Unsa man day na imong gihimo di ay? Ay, maghaling ko kuan bunot kay magpapuot ko kay daghang kaayog lamok. Ayag pa, kasuy-sayo pa. Naano day lamok. May manang unha nato sila kay aron dili makasulod. Kita Ginagawa mo. mapaakan. Asa man na nimo dalon doy? Dito sulod sa balay alangan mo asa na to ni Dadon. Unsa naman ni Dre doy? Parte namang asuha. Aso gani atong tuyo no kay para walay lamok. Mura naman ta ni dangkahan. Wala man ta tay kuprasan. Ayaw nagreklamo diha. Kabalo bitaw kang daghang kig lamok. Mo nang gituyo nako nag magpaaso ta. Sayo pa man unta. Halang kay sa mata ba? Sa di lang gunagod kay gituyo gani na no kay aron walay lamok makasulod. Matangan na daan sa aso. Ay, bot-bot nimo. Asa ang tinuod na imong istorya? Gago!